kanang hangin o kanang balod, wa ginay mga kabuot, wa sad nay dunggan. Pero pag sulti ni Jesus nga hunong dayon. Kay budngana no, ni ano'y sigig simba, sigig misa, na ay dunggan, na ay mata, inig-ingong Kristo nga hunong na anang panglibak, di yun mo hunong na anang siging dinumtanay, di yun mo hunong, ngilingay mong tupad, na muhunong na ka, muhunong na ka ng sigig pangasaba ng mga bata, siging yaw-yaw ang mga bata, muhunong na ka ng siging kabalaka, siging kahadlok anang matiguang, mahadlok nga masakit, mahadlok nga mamatay, hunong. O nganong nakapahunong man si Jesus sa balod ug sa hangin, nga wa man tatoy buot tungod sa gahom sa pagtuo. Si Jesus nagtuo siya sa Dios nga Amahan, sa iyang Amahan nga langitnon, nga mao'y nagkontrol sa tanan. Nya tungod nining maong pagtuo, relax kaayo si Jesus. Motong bisag hapit na malunod ang sakayan kay kusog ing hangin, kusog ing bawod, natugra si Jesus. Relax kaayo. Mao na'y kinaiyas bata. Mao na ingos Kristo, di gani mo maparihag bata, di gyud mo makasulod siging harias langit. Tanawan ang bata, bisan pa diyag nagbagyo na, basta gikugos lang na siya siyang mama o papa, tuog lagi na. Ang mama ug papa tabunan diri og lampin, sok-sok dito skilid perti ng kulba, pero ang bata atog ra. Di ba? Pero ang ginikanan galiraw-liraw ng mata. Bisag magsunog pa na, naisunog, magduwa pa ng bata sa kayo. Mukatawa pa na, mupakpak pa na, to anas ato pa kung kayo, to anas ato. Relax kayo na. Pero ang ina, pero ang bata, dako na kayong kayo, nice kayo tanaw, no? Ano pa ng bata. Ngano man, wa man makasintro ang bata dihas balay, wa man siya makasintro dihas mga butang, diri man siya nakasintro sa iyang mama o papa. Na amang mama ug papa, relax ra gyud ko. No. Lingian sa dimong tupad na relax ra ka. Na relax ra ka karon. Ani bitang ato karong sinolog, ato man ang gi-contest ang 5 ka barangay. Pangutan ako no sila, kinsay relax nila karon. Dili gani sila relax, mga buango na. Di ba? Ganang maratol gid ba? Ngano man, wa man makasintro. Kanang naratol, wa sila makasintro ni Santo Niño. Wa sila makasintro sa ilang paghalad para ni Santo Niño. Nakasintro sila sa premyo, kinsagay mo daog, kinsagay ma-first, kanang mga award ba, kanang mga honor. Dili tingali sa premyo gyud kay pila raman sa ning premyo nato nga ang first prize 100,000 raman. Nya ang second prize pila to? Limot bang kwanto? Pila to? 90. Nya third prize 80. Nya ang fourth, di mo may consolation ay fourth, siging decrease, nalimot ko ha, pero ang first prize 100,000 pila raman na. Nya ato silang gitagaag subsidy nga 30,000 das kaon, di mahog na siya 130 ra, pila ra gid na. Pero ang ilang effort, ang ilang gibuhat karon ug ako gyud butang ag presyo
sobra 1 million kada usa. Kana lang practice hangtod tungang gabi. Ang ila pangkaon ana, ang ilang snacks kay tortigong sayaw, imong ng pakanon, imong pasnakon. Grabe gyud kayo. Sobra 1 million. Ug ato yung presyuhan. Pero sa actual gid nilang gasto, sobra tingali na 500,000 ilang gasto. Sa actual gyud. Ang aya na kita silang mo relax. Kay wa man gi premyo. Oy premyo, yung sa may premyo niya kansi mga og buot yun naon-naon. Pero kanindot unta kon makaingon silang kining among pagsayaw matud pa sa atong tema karon, Sinulog to Santo Niño as your way to achieve pilgrims of hope. Na kining akong pagsayaw para sa batang Hesus, mauday ni ang agianan og tinuod og sigurong agianan padulong sa kaluwasan. Ni aday dinhi ang paglaom matud pa sa atong unang pagbasa, ang tinuod nga pagtuo mosalig ta sa atong gilauman nga dili nato makita. Kasabot mo ana, mosalig ta sa atong gilauman nga dili nato makita. Kung anha ka mulaom anang imong tupad, di gina kasaligan. Kana bang imong tupad? Kung anha ka mulaom, madisappointed ka. Asawa, anha ka mulaom sa imong bana, anha ka mosalig, di gina kalauban. Kakita lang nagmubog short des eskina, adto na mo pilit ang mata ana. Kanang imong asawa, imong nang saligan nga mo'y mohatag nimong kalinaw, kapoy kikagikan sa imong trabaho, overtime pa kadtog tinarong, iniguli, yaw-yawan pa ka ana. Mga ginay batasan. Di ra ba ginakasabot og imong ingnon nga hilom na kung pahilom mo banga ka mana pa na mo samot pa na siya. Mura ginagkayo nga gisugnuran. Anhi mo musalig aning pare, baligyaan ra mog slat. Labaw nako di jud ko musalig ninyo kamong nanimba karon, asa man mo kahurot og palit aning slat. Makahurot day mo. Kahurot mo. Tubag. Kusga. Wa gyud tingog. Di lagi mo kahurot og palit ani tanawa o ato lang ni hisgutan kaning atong slot para aning atong activity. Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Pila pa'y atong kuwang? 10,244 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Di giday mahurot ni karon. Pero mamalit mong tanan karon, labi na gyud inyong sundon ang pulong ni Kristo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ipalit aning slot. Og duna mo'y pagtuo nga samas pagtuo ni Abraham nga pag-ingon sa Ginoo biyai ang imong yuta ni biya gidayos Abraham. Pag-ingon sa Ginoo bisag tiguang naka manganak yapon na si Sarah bisag 90 na edad ana nya ikaw 100 years old na manganak yapon mo. Sige ito atong role din wa ni appeal sa akong pumili ha. Sige kamo na lay ko anana atiman anang bata. Nituo si Abraham nga matuman gyud ang saad sa Ginoo, nakaanak gyud silang Isaac. Nya sa dihang 12 anyos na si Isaac matud pas unang pagbasa gikuha sa na dito sa Book of Genesis. Pag-ingon sa Ginoo nga ihalad ng imong anak nga rin ako, ihawa na, giihaw gyud ni Abraham. May gani kay gipugnan siya sa Ginoo. Pero iya na yung giihaw. Nga matod pas atong unang pagbasa, kung buot huna-hunaon, patay na si Isaac.
o gibanhaw sa Ginoo. Kay giihaw naman tong Abraham, gitongtong na god niya kayo. Aos kaning kahoy nga iyang duslitanan niya, iya nagong gihuyad ang iyang kutsilyo kay iya nang paagasong dugo sa iyang anak. Gilinga imong tupad, ina muihaw ka sa imong anak. Muingon sa nang imong tupad, pasuyo pa usa ko. Kaya mapariha atong diri sa dinto dapitan. Naga. Suyop usa siya, pag humag suyop, tigbaso ng liog sa iyang asawa. Gitigbas pong liog sa iyang duha ka anak, apil pa tong 2 years old. Perting pataya, lingo-lingo mo no. Pero wa gyud mo maglingo-lingo nga porting drogas na karong gibaligya. Tungod man as drugs. Mao bitan nang nakadungog ko og atong police officer nga niingon, di man tanang ni suyop, adik, okay ra man na kay na may uban pagpa taas lang kuno sa ilang oras nga dili sila dukaon. Pagkasalbahis, pagkasultihan. Police officer ka, musulti ka na nga ang drugs pangpataas sa oras. Mao man ginay ko na ingos uban. Yay, wa taroy tulganay, magsinulog taron, suyupan tanidaan. Nya mo ingon dayon ang pulis, okay ra na para di mo dukaon. Pulis ka? Nya mo ingon ka na. Resulta ay sa sige niyang suyop-suyop aron dili dukaon kay mamaligya pa siya butong. Tungod na ng suyop, unay niya patay yang asawa ug duha ka buok anak ug dili ra na mo ikaso sa una katong kusog pakaisad ang drogas dinis ato, puwerteng daghanang gipangpatay. Katong des lapu-lapo sa day nga iyang gitigbas gyapon tong iyang asawa ug iyang mga anak. Tan-aw kuno niya, iring kuno nga mubugno niya. Iyang gitigbas. Mao na ako lang ning gihisgutan kay ang atong pagsalig ibutang nato sa Ginoo dili sa mga hinatag sa Ginoo aron ta ma-relax. Muna ako nisalig man gyud ko sa Ginoo nga siya ra gyud mo giya nangutanan akong daan. Lord, mura magdi gini mahurot. Iyong Ginoo ayaw lang sa hunong og baligya, ilahos hantod mahurot. Amo na hantod ta mga hurot. Karon naman ta ni unta kutob kaning aslat kaning SNHJ alahoson ta ni hantod mahurot. Nya padayon pa mong palit. Padayon na tong palit kay wa man mahurot pero karong adlaw daghan ang mo palit kay mao man gyud atong pistang Santo Niño. Daghan sad ang motuo nga kon ako ning ipalit. Tagaan kog tinuod nga grasya ug kalinaw. Basin ugma inig announce na ko ugma. Maingon ko hurot gyud atong slot. Pakpak dayon. Pero inig abot ugma ingon, oy 9,000 pa. Lahoso na to hangtod mahurot. Abutan tag 9 years anim. Sige yung baligya hangtod mahurot. Tuo lang kita nga bisag maniguang na tagpinalit og slot nga naa gining grasya. Mo na si Abraham nahimong modelos pagtuo. Ang sunod nga champion sa pagtuo og pagsalig sa Ginoo nga dili makita mao si Mama Mary. Si Mama Mary wa siya kakita sa Ginoo pero giingnan siya sa anghel. Ang Ginoo nag-ingon, mamabdos ka bisag wa ka hilabtig laki. Nituo si Maria na mabdos siya. Wa siya kakita sa Ginoo pero niingon ang Ginoo, ihalad ang imong anak. Ayaw babag na patyo na siya. Gibitay sa cross nisunod ra sad si Mama Mary wa gyud masuko. Nindot no. Unsa may gisultis Ginoo karon? Paghiusa mo pasayloag kapituan kapito ang imong silingan nga nagsigig libak nimo. Pasayloag kapituan kapito kanang imong bana or imong asawa nga nagsigig pangabit. Na ibana karon nga niari nako niingon, ani text lang ba? Pader unsaon man nako kong asawa kada tuig na ay bag-ong kabit.
Kada tuig na ay bagong kabit akong masakpan. Kapila naman ani mo nasakpan siya, mga kalima na gitingali, Father. Nako niya, unsay imong gibuhat? Sa una, masuko ko, karon ako na lang ihilak. Nako, sana all. Bana, muingon ana. Talagsaon, no? Kasagaran, asawa may muingon ana. Pero naa sa day bana, nagitorture sa iyang asawa. Kada tuig, mangabit. Sukad silang pagkaminyo. Lingi ay mong tupad, nakapangabit ka. Nakapangabit ka. Mangutan na ba? Nawa, di ba mo sikreto sa naging kausa? Animal si guys tanan. Pasayloa lang yun. Pasayloa lang. Muna isultiro ni Santo Niño. Muna inigingon nato kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba ang pasabot ana Santo Niño paambiti mis imong pagtuo nga bisag magbagyo na matug ra gyud ka. Bisag nawagtang nga ang tanan, Mama Mary, hapil ng imong anak gibitay na sa cross, wa jud ka masuko, paambiti mi ni anang maong kaluoy, ni anang maong pasaylo. Maluoy kanamo kanimo nangilaba. Haron mahimo gitang tinuod nga pilgrims of hope, mga magpapanaw nga dunay tinuod nga paglaom.